Saan nakita? Isulti ba? Saan nakita niyo? Nakita na ko, balagoy na usab ba? Agoy. Kita ni Papa Jesus ni. Oh, mura na isulti ni mo Kol. Dagway niya. Hindi na siya, kanon ako. Oh, no saya sa kay istura gini. Kay ka tutok. Wala akong tutok dito. Timutan daw dito. Gusto mo. Okay. Ako ba di ba doko? Gusto mo tanaw. Jesus ang nakita. Ano ko tinglahin na siya. Tata ko ganin ako kita mo silaw. Tata. Mao gina mo nakita pud Kol. Tatawa dito. O siya mo nakita, mao gina mo nakita. Na, di ko gamahanan ha. Ko gamahanan, ako'y habak, ako'y cross drill. Pat yun ako sa Kristo. Oh, nakita ko silaw ko kay si Angkol. Okay na. Oh, okay na nakita po. Okay, mga ka-SPS, ako na tagbaklay. Agi lang ni. So, ako na tagbaklay, padulong sa play, nanti Marshall. Lighana din natin eh. Diyan ang musikin. Boss. May ganit, di lapok no? Kinihin yun. Ay, doon naman deh. Mana itu? Kena mau nonton tabukon? Luar kan? Jadi mo dira ka nagkuan sunod sa tuwang ulan. Ay mana sa paa? Adventure na ni. Adira sa pa? Dito tambok ko dito. Aso kung dito tamo agi sa pa dong dira tang sugod na tadiag tabok. Ha? Sa pa wala lubot to. Dito ko ni pa. Ah gitu yun kan dito sa pa diri. Ya mo tambok ko. Wala na ba dito. Ah. Tahu mga tao dia kasi balay ba nang mga tubo mo. Dahan eh katabahan rin no. Gusto mo? Nah. Para weh. Saya kalgahan. Bayo na. Ya. Ay gani kay wala ni baha no? Wala ulan. Ay kung ni ulan ah. Duman na po itong kabulong ko sa Slide. kaya ba? Kirim shortcut diri oh. Adira ta magirom? Ay lalu mo na kayo na oh. Pati itlog na mandigo. Nah, terdekat. Mabugok in town. Ha? Adira nga kay?
Kini danlog gid gani kung kuan. Kung basa. Santalin, sisiro ni kantalin ba? So, nanti bilin po, di ada nih nga nag-aling-aling-aling. Tahan, ada aling-aling nih. Gwapo eh. Gwapo nih, basta walang ulan. Adilin oy, abot ako ta diri. Kabalo na lang Ginoo nga padulong ita diri, di gina pala nang sa kay. Kabalo man sa unsa kalisod na dalan diri. Ada. Wala. Bagian tu sel. Ay, diri kita pa naogang kita diri. Dapat daron na diri. Mama ora. Nanti bilin no, aling-alingan na nanti bilin. Kini may danlog gayo kung maulan na ni. Mani danlog gayo basta maulan. Ini man. Uy. Saan sini mo? Pahula ito. Amo hula kita dulu. Ay tabay dali. Agoy na ay ko. Yung pagsalingkod na. Yung pagkahimutang. Agoy. Ada ay. Sa tubig oh. Oh. Wala ko na una. Yapa ni 831. 831 ang ikan dito sa ano? Katikang. Ikan sa Highway mo ihap. Kasada. 831. Parang makontrol yun na maihap dito. Mag-iap, bakuna gyud maghilom lang yan. Magsiangkol sa ba. Kabut. Hilom gyud yan ano. Nya ako kanisto istorya nawala. Ikan sa Nakapaw. Gikan sa Palakapaw. Interview. Palakapaw. Pero daghang balay na si babaw. Ugaw na ni. Ang kuan daw ani dito gamay man daw ni sudana nito. Tupod ra ba tupod. Pero wala man yung mga pigiri daplin. Maliguan. Okay? Ano na tingko. Dili ni Ano maliguan. sa pa may tingbanan sa tanan labda ligo. Wa man Pili na kag kuan. Tinatinaw. pinatinaw. So ikaw, ano? Lumay nga na po. Karapa yung Binog babae kung ay tilapia. Pero, yung tilapia lumay pa. Ay Okay, go. Isa mag-ihap. Alam mo na dito sa pupukan mo sa kuha pa. Gaano mo po ito? Gulo ng istan. Uy! Ay, ako ang kuhan! Uy! Dalintalo ko to.
Ludo? Ay, hindi mo. Tingnan, makaya na. Uy! Baboy yun. Ano kong tulay? Murag mabalik sa kuha. Balik sa kuha ni. Ito agi oh. Ito eh. Hmm? Ito. Tamang siya lang. Ang butig na. Ha? Ito. Oh. Tawag mo. Dagan na aboy din. Kaboy, guro na ba? Ano nga baboy ba? Ha? Ano na baboy? Hindi. Ay, silig na. Dagat ko na mo kay nanay ulan. Kita ko 5-5 ganiha para mubahin-bahin na dan. Ha? Kita ko 5-5 ba para mubahin-bahin na. Palayo mang gimili na nagdugay. Kanang gini na. Kita na ko. Mano nga ako. Hindi sa bukid mo. Dito. Wala ko dito nila. Pupun pa. Natin dito sa mga nila. Pero pagkaka mo kana baada na po sa like. Dito na po sa sunod dito nila. Dito na. Asaka pa dia. Dili to. Ha? Dito to. Kana ko. Dito bo. May panang nasaka. Sa kuano? Pangitasan? Sino? Kaya na. Hamlet na ba? Abi ako talaga. Tuguon sa Bigo. May baboy dito. Ulay alimatok ning. May taas na. May taas. Mubaha na karon. Bangwas man tong mga. Saka pa tani. Kamulan mo. Don, hindi mamang don. Hindi naglampayan don. Mamang ni mo don. Oh my God, kung Alright. Alright. Pahulay. Kaya marang si Bida na food.
Speed ba ng makina rin ni boy? Ay, vlogger kayo basig malubot ito. Manghihira pa, malubot o viral nung tani. Viral kayo. Ay, doon. Ya, magluto itong pangal. Okay ko. Grabe ang ulan. Nasunod sa to. Oh. Ito na, balik to. Mo na ni balay nyo? Balik to. Turun. Ganang na Jimmy nando. Wala na isa kay Jimmy. Sabak na. Bugas na lang. Bugas kon. Sabak mo ba? Dong. Anak lang tayo na babaw. Tundo dai ni. Na babaw. Papa ko babaw. Ito. Sungai ulan. May di Manila gani ako. Ay kita view dra tay. Kaya pa mang? Okay, tayo. Kahila siya didili ko di ikarga gihagbong ng mga ina. Ginapog bugas ra ko gunitan mo. Bugas na ako. Sabak, day. Sabak ng bugas, day. Grabe yung mga bata rider. Driver dai. Maayo kayo. Ay, bag. Yes. Kanang bugas nimo. Sabak ko, day. Di magipaan Ay, magsisi, eh. Uy, mabugatan na ng kabayo. Isang atsaya nga siya. Ay bugatan ng bata karon ka. May sakang. May nahinay. Saya nga sakang. Eh, ban, sa baka, gan. Ang bag. Sa baka ba? Sa kabayo, dilis baka. Kandig ra man diri may bata. Sa baka. Mga Sa baka bayo. Sa baka bayo. for security. Ito kong pahoy. Ay. Ta. Uy na lang, uy na lang. Ikaw kadala na tuwa. Dili pa ilan na para itulak ta. Balik ka to. Lisa, ikaw pa ulan lagi, ikaw po yung uban. Ayaw sa. Parang hindi may tabok sa pan ba? Di mamuok ba? Gisunutan ulan. Ayaw! Giharangan og banga oh.
Bangaw ito nga dyan, no? Oh. Balik yung dyan, balik yun. Galihan, no? Oh. Sino ito? I-video mo. Bangaw, galihan. Tara mga kaspe, ang ulan bagi alihan ng bangaw. Para gid makaabot pagid mi din kumbaga gitulak mi sa ulan ba. Kaya nga kuan ng espiritu. Kamaluluyon sa mga tao nga kuan ni gamot pagtahod kaniya. Ay, nasa, baga. Balik, alihik. Wala namang ipinata. Ang gini mo, may kamahalan, di ba? Ah, 880. Dali mo, kamo lagi gipabot. Moabot ng kasulunan. 880 ka kuan. Ha? Step Sila? 880. 120. 880. 880. Oh. Gikan ito sa ating ginungan. Oh, gikan ito. Sobrang libo. Sobrang libi. Sobrang libo 600 kano timo 600. 880. 631 man timo ko lang. 31. Iuban? Salamat, nakabot na yun. Ah, grabe Ginoo. Ano? Pabot kita ba? Uy, nako man dito isa. Oh, taligsik na. Doon na. Dunog si Derlis. Ah, sige lang. Wala pa man kusog. Isang gamayng panon. Grabe gibangilan sa bangaw ang kuan ba? Ilan na yun? Ang ulan. Gibangilan. Dalag panugpan dito ba? Wala bitaw. Tutok palit. Dito pitas po. Grabe mga kaspe, nabot kita. Tama mo dito. Kaya mga kaspe, ngayong hapon no. Nabot din sa balay ng Timaysel atog adtuan mga kaspe. Alas 2:51 no. So, Oh, mga ito ha, sa balik. pagabot mga kaspe, ipaabot pa kita. Pataguyan na ba ko Wala kita abtan ng ulan. Ano ulan mga kaspe oh. Taligsik. Kusog yung ulan dito sa ano nagsunod mo. Bako na, wali mo. Para gitulak nga sa ulan ba. Kisa may na. Suminda ninyo. Dua. Labot to good. Bangaw. Bubangan sa bangaw ang ulan. Inom do kasi mamo. Don. Nani pod. Dali, gipang Gari ko na nagulan dito nga. Ano pa balay dito, oh? Oh, dagan na yung balay dito. Dagan yung balay dito. Kana dia. Oh. Asa po yung uma. Ano yan? Kani? 1/4. Ang pusla ito buto-buto sa ubos oh. Dito dito. Napo dito lang Yung sa pa. Doon. Buhi o mga baboy, no? Siya din, nagdasara isa din. Dapat na balay daw yung Ay, napay balay na, balay. Madina. Muta ni si mong bana. Butan ko ng sapa. Dito sa babote no, laki no. Yan, laki. Hindi kay kadulong gugma isla kadulong dre. Dili. Oh, lagi namin pa doon. Tapos ano, yan, ito po natin ang madalan dito. Kanal. Ubulihok ni ukab ni. Yung dalan ni balay. Kung nga, kung naanan. Street yan, street. Street pa na dito. Ano, nalakan, gato niya dito. Ang sa kadako ng likit. Mo likit dito, paksok na po sa likit. Dari dito. Wala na itong amuang balay dito. Kung may kuhibalo, diha dahil. Ang liki, diha din sa. Wan, bakit lagi anak ka ang liki. Slide. Nakahibalo may nga. Ang kanding, nangita may kay nagsinog ba? Naa silang puta. Kapag nilito sila. Yan, landslide. Wala po. Gusto na dito sa ubo. Asa ubos sa nito to. Oo. Mga kaspe oh. Asa pa tong burbura mo boy, wala na? Ah, dito sulod. Maning kinirintihan sa kuan tong bana ni Auntie anong Michelle. Mga kaspe, man yang gipurinti daw gina. Pas ka nakapangurinti ba? Andam nila yun. Ready man dayon. Saan ang ipanitan mo dong? Janitor? Tempura. Wala nang tempura? Tempura.
Turang janitor. Warranty mo ganyan yan. Apa ni mo? Kung si Junjun. Junjun ano? Ano dong? Tinahagas ang Karahon. Yapil pa rin ko ni. Okay, turang janitor na. Kani lang dong tayo napagsugba man. Ay nagkuan kayo. Inya na kani. Ayop dito tapos baboy oh. Ba daw? Kay baboy oh. Kumaingon nila. Tapos kanding. Ya. Karas dito oh. Kana ni mumurmuda dong. Yung balay ni Auntie Maisel oh. Mana tong? Pusik-pusik ko. Kulawon pud kayo. Rider ginas bayo. Siya ko na nakadala sa kumbang. Rider na. Rider. Iya pa mga nagpas ginina alas 6 pa siya pupako maginako sila ba. Hello, yes. Pero wala kabayo nila. Pero wala kabayo nila. Gatahin na galing-galing. Kuan, kalsada. Ya, tunga sa Ada babaw. nang review dito sa ano. Paana gani, tapos ana na po. Saka sa babaw. Bilangin kayo maklaro siya. Katong tower sa nga nagdaigo taas na daw. Taas na tower na ba? Na? Oh, taas kayo na. Taas na tower na ba? Bilangin kayo maklaro sa cellphone. Kuno tower ba? Ay truck on, ay bus on. dito kini akong payak. Kasigas. Wala kasilas ni kadako. Mao gyud. Oh, naay sakyan na no. Taasa kung bukid ay diriboy. Sato pa mo rin kasilyas. Kita nakita to bro tag nangaliban. Tama gyud, kay gamay kayo. Kasi di mo bukid rin. Kani kita ni dito. Kani kita ni. Ikaw ya. Kita ni. Klaro si Moter. Kinatiman kayo, kumpay. Karmaruda na kami sa una na abi pumi kabayo. Kinaskusan kani. Kubihan jud ka kay imong kabayo. Limpyo kayo. Wala na. Diyan ako makita ang tao, gihan kini muligo sa kabayo. Limpyo ang kabayo, limpyo good. Sus na yung mga kabayo dito ko anak ko karmaruda mo isang kasag sa aming kabayo. Karyadahan nga nagatipak-tipak di ko duuyas kabayo. Sa una mo kabayo nga. Wapo kay Musuko ito sa ning papa sa una nga. Kuskusan yun na nimo. Grabe kag nindot tani ang karo. Kasap ka mumpay ani. Kinahanglan gud diri mga guys pinadyo kay kabayo tag 5 o 3 ka buok. Kay lisod kayo ang padre. Pagawas sa mga produkto, mga tubo, ana. Imo nila panikaryada ba? Kay di man gid masulod ni direk mga kuan dagkong sakinan. Wala yung mga dalan tungod sa ka ano, tag-as kay mga bukid. Ganay ba kay kadang mo? Yung mga nang tagis to nga. Banto kala bangan. Nabutan nila ang balay mga KSP sa pa. Dos, tres. Dito na panginan ninyo kuha sa haul mo man yun kargam na kayo. Pila mo karga na. Ang dai mo haul na. Ulo. Pagkakatindihan sa libo na ko. Bulit ka na siya? Dos, tres. Yung karyatan na nagdisito tingnan. Ito ko bangan niya. Kala mga KSP man ang overview nga ano. Nitudua ka bangan ng karga. Ito ganing ko tayo? Ano siyang overview dito sa may Kulong lagi ka. Quezon, sa may Quezon Tingko. mga KSP. Dito sa bukid nun. Mo din ang ganyan dodo nga madungawan ang balay nila may shield dire. O din is niya. Biyahe na siya sa diri sa pita lagi. Sa ibabaw na dili mo klaro mga KSP man ito na landslide. Tanda ko mo nga landslide nga na nahagbo nga kuan. Kagang na may dua ka bukpatay. Sa isita pa ang first one. Pan pa siguro sigunta yung jahe. Ina kung pupulo ka. Dito.
ta. Nya sige, amahan na mo ra ba na ang pahinungod. Oh, pinungot. O nya matuman ang pagbuhat niya ikaw, gisog kay ka broken kinsa, mag-inom-inom, magiro kay ako brad. Mo gid. Di suko na hinoon ang Dios. Isa nganong gitakaan man nimo ni. Matungod kinanay nung kinadman, mura na nung kinsa. Manghilo pa ni, mangunay pa, mamarang pa, magtinigbasay pa kay magpatasanay. So, gigamit na sa gahom siya kinasiya. Dahil gamit sa kinil sa to pa. Magkikaway naman sila sa to pa nagladon. Pero kung kay itong mga espiritu naghatag nila kinadman nga gahom. Kaya naman, mo di sunod kanang gitakaan nimo na. Di, suko ko sila sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Gibalaan ako ng orasyon kay nahadlok ko sa Dios. Sama po sa pagpatay mo sa pagbuto sa buto na si Kristo yung bansa. Tapos gamit mo sa ngalan sa Dios bawat ya, sa ngalan sa Dios bawat ya. So, gibuhat nimong temporary. Di ba? Sa ngalan sa Dios bawat ya. Binyagan kita ta anak man. Binuang na. Kay, sa unang panahon, dito si Kristo sa taunautan. Kaya ingon sa, dili sa gustong taunautan magbalik. Gusto siya ng mabalik. Diyos, hindi nakatuig. Inigbalik na espada. Malang ako, ipadada ko sa, idawat ako espiritu ng lainon ang mga tao, katong mga dinawdaw. Tao nga mga nagtuong nga anak sa Diyos. Nagtuman sa inyong kasubuan. Bana, higugmang sawa tahurang bana. Mga ginikanan ay tulog, masukal anak. Mga anak tahurang ginikanan. Mao na akong ginasulti. Kasultian ta mo kumakot na kita sa tribulation. Uyog mo gini. Sila mo gini kalibutan. Kaya ganun to nga wala na naalas mo biyak. Sila mo gini. Dili na ta masulti. Ya, dali na mo yung sinabi. Ito sa bagyo. Dito wala na hakog. Wala na itamay, wala na ikurakot, wala na nagpamahanaman, wala na inyong halang doon, wala na yung mga kurakot, wala na yung mga politiko nga. Dito na mo na ingon nga ang mga kabos karon, iyan ang pagatuon. Ang nagdula, iyan ang balitay na niya. Ang nagsubo, mukatawa na niya. Ayaw kang ulis kalibutan. Ako. Ato pa kong kalibutan. Siyempre sa inyo kukuno kag pangayo dis mga tao di mo katagaan. Sas. Beluya mengganti kag pangariada kapoy kayo. Tama gyud. Ampare. Hindi lang ko bisa po tanah. Hindi lang ko mas bagus. Pinod kita gina. Di ba? Kumkum di tanah niya. Kumkum. Mamunyag. O ayaw ka mo pabilin sa bunyag. O. Anak ko daw. Si Juan namunyag. Si Cristo na pabunyag ni Juan. Totoo pa. Si Juan labaw sa mga tao. Kinamunyag man siya. Si Cristo nagpabunyag. Pero adunay mo abot pa nga labaw pa ingon si Cristo nga. Ingon si Juan nga. Adunay magpabunyag kanako. Dili magay ko makahikap siyang sandalyas. Dili magay ko makahubad siyang sandalyas. Labaw siya kanako. Nagpabunyag sa kanako. Karon magbunyag siya sa kalay sa espiritu. Karon nagpakamatay si Cristo kay 2000 ka tuig dito sa daotan. 2000 years. Karon pagbalik sa espiritu tao yung kaliwat yano nga magsulti. Tao yun, dili si Kristo kay si Kristo to asamahan. Al pag umigas ito, magpadala sila. Lainon to niya itong mga tao nakasabot nga ang Diyos Espiritu. Anak ka. Salamat ka. Anak sa anak ka na sa anak sa kung basa andyan amo siya yung Espiritu siya padala sa para magdala sa akong pangalan. Nalipay ko pag sa pinapasa sa iyo, ipapunsa ng Espiritu. Dili sa mabalik o kini mga buto. Dili po sila o mga rin mga suka. Kundi dali piliin ang mga taong kailangan ako. Ang nakadungog sa tingin, panukan ka. O ang mga tao na nakailangan ako, malipay ang makakita ka. Salamat. Malipay. Malipay ang sa ako. Kapag tumana ang ako mga suka. Siya na Espiritu na padala. Sama. Nagpakakabos. Ano kapagpadatuan. Nag-aayos siya sa mga masakit katong gusto. Kung gusto ay nagtambal sa mga ako. Nagtambal ako. Huwag mo ingat sa kanila. Giayo ka sa iyo ito. Dili sa doktor. Dili sa sorano sa iyo dito. O dili pa. Dili basta. Kapag siya ang Espiritu ng pagkasa na magdala sa kumahanan. Murid ko isa sa misa. Sa karoon na niya ang iyong mga pili. O ang mga pili ko na pili ito sa ulan ng sa bawah. Pinupili pa kahit hindi mo. Naglabay. Ako. Ug binig sa trigo sa kalipatan. Kung sa paggagabi anak naglabay sa binig. Ang data. Mga sampit. Apan adunay isang salugon niya.
Ako pinipin sa ayaw. Ayaw sa pabuta initin ang na. Kaya inyo na ko mga mga tao ng mga balaan. Itapag ko na ang mga pili. Sa mga sa pagbukusin ko. Pagbigang sa kalayo sa imen lang. Dili na panik. Kung ano na yung mga trigo ng mga pila. Titingnan na naman. Busan. Ka, nagbit-bit ako ikaw. Tanaw karon ng kalimutan. Alin, mga gubat, mga amay, mga lalay, mga pakit. Karon uyuhan. O ang mga pili na gilain nini. Anak ka sa ikaw. Ganun sa mga nila. Salamat ka mga anak. Kung mabasa ka, umambi ko ang mabasa. Nakadungan ka na sa kunti. Siya, mga espirita. Tao, yung kalipat. Tanah, yan ang sila sa atin. Ako sa kanya. Salamat ka. Iya. Sa iyo pagtuloy ang mga kaluwas. Ang iyong puso. Iyong ikanak. Inyong anak. Inyong asawa. Kaya wala yung makaluwas. Tapos, sa inyong ikaw kalimat. Gamitan niyo mata. Iwag lang ang sinilakas. Kaya hanggang magpupulig sa uban. Papanula din siya kakawa. Kung tulos sa iyong mga anak. Salamat. Anak ng kawan. Sa ubang ka na. Nag-auban ka. Kaya nasa. Mata. Kanunay nagpapagpapagpapagpapag. Udog pa ilang kanina. Ngayon sa kanya nasa mga. Apa niya hindi ko kayo. Ako kan hindi pala isang sakas. Bilang ko ba? Bilutas bilang tao. Siya sa mausap. Kaidagan ang may umahal sa kalimutan. Huwag mo pinipisin sa kalaganan. Salamat kayo. Ang kanyang ibigay ko kayo. Ibigay ko na sa inyong pamilya. Salamat. Bulahan ka na. Bulahan ka na. Kapos ka. Tala. Naluoy ako pag-ayos sa mga kapos. Ang naluoy ako. Ayaw kang kamalakan. Kamakukarita nito. Sa panahon. Kaya kalimutan natin. Bigaman ko sa mga pangalan. Nagdadaghan mo ang mapagtumunan. Ang mga balik. Kapanisa sa karata ang mga tao. Salamat ka niyo. Salamat sa Diyos. Kita niya sa orang bisa. Baaga ka dia dekat kita dulu deh. Kita mereka Paul. Dari ada kalau pukung ba, kung segera video kan dari satu. Jagol. Saya mau kemalandong. Ilan dali sa no? Naluoy isa sa mga kabos. Ada lagi gino. Kalimutan na. Diyos Espiritu. Tao ko, pero gigamit ko sa Espiritu. Wa ko nagamit sa pangalan. Ano yung ginawa niya? Ako lang. Kung magani ko, Maling sa wala din. Jesus. sa ngalan sa Diyos, Jesus. Karigin. Kasimba ka gunagin. Mag-ampo kita. Yadunggon ka na itong pag-ampo nga. Di ba kirata? Lord Jesus, napay Lord, napay Jesus, napay Diyos ko Lord, napay Diyos ko Lord. Bulis ko pa. Ikaw, saan nakita? Isulti ba? Saan nakita niyo? Nakita na ko. Banag ko yung nausap ba? Agoy, kita ni Papa Jesus ni. Oh, mora na sulti mo Paul. Sa dagway niya. Hindi na siya. Kanon ako. Oh, no, saya kay istora gini. Kaya ka tutok. Wala akong tutok. Dito. Di mo tanaw. Gusto mo. Okay. Ako ba, di ba? Doko. Tumutanaw. Majisa sa nakita. Kanon ako. Di lahi na siya. Tatawa din na kita mo silaw. Mao gina mo nakita po Paul. Tatawa dito. O siya mo nakita, mao gina mo nakita. Nga, di ko gamahanan ha. Ako gamahanan. Ako'y habak. Ako'y cross dre. Ba't yun ako sa Kristo dito? Oh, nakita mo silaw po kay si Angkol. Okay na. Oh, okay na nakita. Silaw kaya urang naayan sa pangano dito. Sa mga tao nga di ka tutok ka na sila. Di na siya muangkot. Oh, di mangkon sa sala. Di mangkon nga sadaan siya. Muna, ay, angkon yun mo nga dako mong sada. Oo. Dako mong ibayad. Tama gyud. Ayaw di mo pag angkon wala mo sada. Kahit pasapot na, nakakalot mo gamay nga kon. Gilubong lang ninyo. Kanang naan sa simbahan na dapat patulunan. Pasapot mo. Nagsingit ang angkon wala sada kasi tagsimbahan. Ay, ton, bao di ito eh. Dakong sada. Gamay sada pan mas gamay gibayan. Mas maayot ang mo angkon tag dakong sada. Kaya dako ang atong gibayan. Tama gyud. Di ka kaya tutok ano sa mga tao nga nasa espiritu. Tungod kay di pa siya muangkot og sala. Oo, mo gani. Magpataas ba? Magdibandi. Natural ba kasala mo kita? Mas maayo ang kono na to kay dako tagibayan. Oh. Tama gyud. Pero, una tabag sa kalibo ang natuwang utang sa ma'am sa kalibo sus 5 pesos ra man dai di na pa kay kurakuton.
Sa tanang reliyon kasi lang mo kol na kay Dili nakita ni dito. reliyon. Dito. Dili ni nabutang ni siya oh. Espiritu yun. Kay dili mo pud siya ingon nga registrado. Ito, ang kuyan mo. Wa dili mo na siya registrado. Si Cristo, mo ganito gilansang sa cross kay rebelde siya. Oh, rebelde man siya. Hinahinay lang Rebelde daw. siya sa balawod sa Diyos, hindi sa yuta lang. Oh, sa tao. Sa tao, sa yuta. Wala siya dito sa Dahil sa mga nagpa-Diyos-Diyos, ba't Oh, yun tama nila? gud. Ba't yun nilang espiritu? Mas gwapo yung nakay. Alam mo kayo mga kunting Bakso. padong mo. Oh. Dahil mo Bakso, gagpan. Pontian. Huna-huna. Pinutan naman, basig magpasunsulod mo. Ay, basig magpasunsulod mo. Ayaw nga, bugat. Ang kay kung wala tay kalam. Wala tay kalam patuyang na tagbuhat og sala. Mga araw, no? Kakanin na doon. Lipay kayo sa lang hangin. Di pa kayo mga espiritu. Katong himala lang ganihan, gibabagan ang Espiritu sa kinayahan. inana na dre nga ang rainbow magbabag. Agsarapod. Agsarapod ng mga Babay na, babay. Anak man. O ano man? Ayan, babagay na yun. Wala gibangilan ang ulan ba? Baba ko. Ipalawos agad mi dire ba? Wala gitulak mi dito. Wala, dali mo. Dino ayo lang itaw kay luoy kani uban. Ani ka na na. Yung pag-abot rin niya. Ano ka na? Abot rin gamay ra kay no. Oh, O, dito butang sa as. grabe bitaw eh. Lagro sa ano. Mau ba ni sa espiritu. ingon sa ako mga kaan hitong maka kuha lagi ko. Hindi ko pwede makamangutana ni Uncle kung sa imong pangutana. Ano gud? Kita pagod sa gulo. Kung mapandungan ko ni Uncle, makita na nung king sagid siya. Murag dili na patulo ako luha pero siya gud nagsubo naghilat-kid siya. Ya di nga sa anak ay nagkabuol. Kaya doon na ko andam nila. Oh, trawa. Murag nagbuol sa pero wala nang tubod akong luha. Kaya sa ay nasa pandungi ang mga taong dili matuo. Ayaw nag-iampo ay napagaliupo nila naman sa Biblia naghusay nam kunya na. Oh, tama gud. Sa una, ako gina mga liupog, iko na halasi, iko ka na nila niya. Ingnon hinaw kong, nagpagino-gino, para ito, imo ha. Kung, ingnon mo kung, si Papa Jesus, oh, gino, musuko man tong mga tao na yung mga sala. Itong, mga angkon nga walay sala. Okay, karbo mo kayo to. Mga kami nga ito sa, sinuli ng gino-gino nila. Ni-reflex na nilip. Ikaw nakakita, ha? Oh. Lakoy kahong. Nabita tayo, ginan ako dito. Saksi, saksi gid ka kol. Saksi gid ang tanan. Kulto. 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 Ang kulto, kanang ilang simbahan, sirado. Oh, tama gud. Akong chapel dito, abre, kasi karon abre. Naapay mataw mabilin. Kanang kulto, pag human anag seremonyas, biyaan gani sirado gani. Mao na nay tinago, nanay gihaya na sulod. Nanay gidagkutan nila diha nga patay nga Dios nga gilansan sa cross. Tama gud. Mula pasudlon ka diha. Ano, mga kulto? patay. Munang kalibutan sa mga patay. Tama kayo. Awas. Awas. Patay. Ganda sa mga patay. Tinago. Sudlan sa mga patay. Pila ka tuig na dali. Si Daddy ing Pila ka tuig. Bisahan na po. Bisahan na po. Purgatorio. Oo, wala pa day. Wala langit day. Purgatorio pa day. Tuloy ko nga mga patay. Wa mo ko kadungog nga Sa Biblia. sa Biblia nga pangajian nga. Kuan. Ay, nagbuhat-buhat man sila mga milag. Ay, dili na natuloy sigutan kay. Ang tao ra ba nga magpabilin sa nanang pagtulungan? Musuko niya. Musuko na ganihin nun ang Ginoo imbis itong i-extend na kalibutan mo uyog na dito kauli ani ron. Oh, good. Ay, nole, gisugo lang kanako. Ayaw na paghilabot nila kaya ako na yung mag-andam, di ba? Nana siya gi-andam sa mga dagdag kuno. Kung naagay magwali ninyo mo debate, biya mo. Ha? Biya Ano na, Paul? Kanang iba mahal adlaw. Katong mahal adlaw ni Juan. Kanang mga Na kuan apostol man ba? nila ba? Saka sa ladan na ko dali. Buti pasabot, kapila niyo gipatay sa Kristo. Santo pa, inyong gimahal na adlaw tong panahon sa mga daotan, yadi pa mo mangitag mga orasyon. Yan, panahon na mga gipatay niyo sa Kristo. Santo ba kinsa naghatag ni orasyon? Kinsa naghatag ni orasyon? Kaya ang Katoliko, gipatay mo rin sa Kristo. Patay. Ay, ano, sige mo, amahan na mo, magyapon yung gikuan. Ya. Yan naman ba, na mo diya sa mga lati, mo sige pagawa og mga Hindi dagon. na Paul mingon ka nga adi may pasaka. Pwede ka. Na. Sunod na. Pwede na magyapon mo sa. Pwede. Basi ka ng mamamiri, magsaka. Mas kamo nagbuhat, pasaka lang sa kay marigig away mo nila. Pakauna nung nakain sa mga Kaya gaya. sa kuan. Gusto rin sa kayo niya. Namo ko. Ano, mga naka man silang mga Sa apostol. to kuan ato handa na ko lang. Lain naman po ng patakaran Ay, nila mga nagkuan apostol. man ka ato. Nato yung nakuan nga Kang naglapa ta. naglapak po din ito kuan. Tingnan mo, ang mga apostol, Sa sila na kanan, mga ba? apostol. Tawag ko nung dago nga. Panihon ka to sila ng kuno. Nag-ihang dago ka. Gutom mo niya eh. Tao mo sila eh. Ana di ko sila. Gipanggutom ng apostoles. Oh, paggutom na. Akarte ka, ano ba kung giharin? Dahil, sa Semana Santa, basahan ninyo na ang Passion of the Cross, ang mga apostoles ilotos.
Tama gid. Hindi ginamit Si Kristo, si Kristo gilansan sa cross. Nga anong inyong Kristo diyan nagsulob man sa nina. Kaysa nagsulob sa silya nagdala ang cross. Nga ano si Caiaphas Mga pare, pakulong pare. O nya, Patay. buhay na yung mga apostol nga ikan Sakpan gani yun. ito gipalansa sa cross hantod namatay gani ipangalan pa gani sa basilika oh. Pangalan lang paggamit sa kong pangalan. Oh, gamit ang pangalan. Nya, ang ilang binuhatan. Nabay mga apostoles gilutos magani ito sa una. Tama gid. Nga, si Kristo gani ang gilansang may sa cross niya hayahay na nagpaman-amahan niya diya. Gwapo man na sa nina. Kaya nang uban, makakaon na daw hostiyas. Una, makuhaan daw lang sala. Tuwas na. Mao. Pulo. Malangit na. Wala na sa Biblia oy. Malangit na. Tawa ko daw ilang buwan niya ng simbahan. Di, tama itong pagbalik sa datang espiritu na gigamit nila ang nagsugan sa dato. Tama no? Sa ato man nagkotbot tapos sa simbahan. Ilang buwan na. Pero 2,000 katuig. Ipaw ko. Kalutan niya. Yan, ingon po sila kung nga, ang bata daw, kanang bagong na tao, kung dili ko daw mabunyagan, dool po kung sa dautan. Ang bunyag, sunod ang bunyag. Gano'ng nagpabunyag mo si Kristo? Ang bunyag, unang libro. Diha nagsugod ang sala. Kay diha ta, bisag dautan ta, di sa gustong yang kalutan pa. So, iha pang antusan palansan sa krus. Pagbalik niya, kinalang magbunyag mo sa kalayo sa Espiritu. Karon ako nagpanunyag sa kalayo sa Espiritu. Kay diha magpili si Kristo sa dadon sa pamangita. Pero kung mamatay ta, uban ka niya, pagbuot sa Ginoo, ihatag sa Ginoo. Ay na pagbalik, ay pamalit kasi buong kamu tumana lagi akong isuko. Kaya pagbuot na sa Ginoo nga, napugatan naman ni si Kuan, napugatan naman ni sa Ginoo mo napugatan ni. Pag-abot ka ni Ginoo ang imong pagbuot. Ingnan na ang imong pagbuot. Kung sa mga sa mawala ko manikamot ko para sa kumain. Pero kung maabot mong panahon, natatakupan mo ampo surrender. Dili ama na mo na sa langit sige kagyaw-yaw ana, wa mo ka nagtuman. Surrender di ampo na ko amakong ko. Salamat Ginoo. Kung imong dili sa pati. So, dahil unti kas bagong. Kana dahil yung nga mag-ampo nga magsipangadya. Pagkadi nga yaw-yaw ra man na nagtuman. Nya pag human malikas nag-inom, naghubog-hubog, nya sige pamiste, pangyawa. Di, unsa tag-ingon sa Biblia? Unsa mong sala? Sige pagkamit sa akong gibadaan. Sige mo gamit anang sulat ni Mateo ni Marcos ng amahan namo matuman ang pagbutwa mamo nagtuman. Nagsuri-suri pagyan ng mga revolto para makakwarta ng Birhen Maria. Oh, Yang kinaya niyo, mamamiri to panidin na ang kinaya nila, mamamiri. Uy, kayo, suri-suri nila, yung itong bitay, hitang liog. May pa na itong mamamiri, kayo buhay pa. Nakapula. Mga Mary. Oh. Si Lola Mary. Kaulawi ang pangalan ni Mama Miri na nga. Di ba kira po ka? Sala ni mo. Isultian na tamo. Kasi ikaw daw. Lakaw na ko. Bahala na ko. Kod. Nya asa. Nya karon. Wala imperno mo ka. Wala na tinitag ko ba? Wala ko labot eh. Na. Pero balik. Papas na to tanan. ako na galing ka ng simba galing. Tuloy ko kay. Pero ay na debate kay di na makayos na maayo po na kununti. Tama gid. Okay, pero wala man sila. Daron. Basta ang exorcism gani nakailagan is pangalan sa karon. Ako nuli ko, unsay mo nakita ganyan? Si Papa Jesus. Asa to pa kung naa ito ibada to. Jesus, Papa Jesus, Papa Jesus sila nakita. Kung nakita gani ka sa to pa, bingon pa sa. Oh, diha. Ako na ni. Ako ni may balo ani. Sato pa nakailan nimo. Kanang badya di ba mag-away sila? Ako kaning teritoryo dre, di ka makasulod dre. Sa puros mo mga ban. Tama gid. Basta nakaila sa imong pangalan nga pad ka, pareha mo ba nagiluganay lang mo. Naguluganay lang mo sa inyong nagiluganay lang mo sa inyong mga sakop. Tama gid. Imong pangalan. Kana nag-exorcism nakaila sa imong pangalan. Ako yung makaila sa akong pangalan na bad sa kaila kan. Ay wala mo kan na poses. Kaila mo kan ako. Na ako na parhat niyo na kabuang ra na. Pero kanang makaingon na problema kato sa na pag sulod dito bisa tumba ko dito sa apin. Papa Jesus makita Papa Jesus. Oh. Wala sa kita na. Basta makailan ako nabuang na. Iparhat niyo na, pag-juksin lang na. Pero kanang nagbad nga na-poses ka rin siya. Sulaw kay ka Jesus.
pusis na. Pagay pa sa ilo. Pagay pa sa ilo sa inyong ginikanan. Ay na pa mo. Natag mo ko ba yung pusis. Mana na! Tayo ka. Wala ko rin magpakwintas. Init kayo. Nagituyo din nila. Parang mutuo mo init kayo. Ituyo na si Yawa. Magdama-dama na. Ayaw gamitan niya sa mamamiri. Kasakit yun. Pag hisgot yung mamamiri, di ba? Kung Yawa to sa nahadlok sa mamamiri, di na itong sulting mamamiri eh. Ayaw gamitan yung cross. Pag sulting na yung cross, di na to. Binuang to na ba? Parang dito multo. Parehera na sila. Tanawa ang mga daw na sila away. Oh, sige ba nga? Kada di magsige mo balalis sa to maning gamit mo si Yawa. Kurang sige away. Ang iro bitaw pirmi mo na mag-away. Di kabalo mo anak, biya mo anak kay mapakan ka. Hindi ko kasan. Ang Yawa baya gustong makig-away. Gustong makigdebate. Magpatas anay. Gustong mag-argue, Dili. mag-argo. Kapit subagay dani. Ugok mo. Di kada gigamit. Katuloy ko bunagin. Dito sila na Kumani sila sa kwadre makigdebate sa. Biya na ko. dito na sa Wala ko ni ani dili sa makig-away ninyo. News namin, dili na tumabasa sa news namin. Ingon po ng pastor, dinugang mo na. Hapit lagi sa sumbagay Ano ginoon. kuyaw? Kuyaw sa kwa katoy nato mag-away sa niya makita ni sa Papa Dios sa presi mo nakita. Na. Dito sa Tumba. Tumba siya. Isulti. Diyo sa masulti, tumbay nan siya. Mo nang bumalik. Limod man niya si Kristo. Tumbay. Tumbay nang muna di boy. Oh. Iso, anak, isulti mo nakita. South Wa man sa Cotabato isulti. ba nga? South Cotabato. Di man Kuya na kung mapol sa kwa. Ako ara magikalutan na. Sa Nalay, tawhanon sabihan ko ako pagsulti pati nimo tao. para makasulti ko makatawa buto. Inanong ko, kwan, ungo. Kuya kay espiritu. Hindi sa malit sa kubutsay kay ungo na daw ko. Sige kong sakit kay nataklag ungo. Kung naiungo, di man na makig-away nimo. Ang alang yaman ang kinadman kanang mga orasyon din mo kana ding mga babaylan kana ding mga lanhan kana ding mga barangan. Di ba yaman ng sa ko kinadman. Tama? Di kita kag nagtangag og bata. Di na ganun lang mo tagad kay uira daw kayo ko. Pag ginoo ko no. Ano mo? Salamat. Langgod ka. Ano ko sa ilang istorya? Busa, pangandam kamo, gamita ang kamatuuran ingon nga bakos. Ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan. Ug ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa pakigdait ingon sa inyong sapatos. Dadak kanunay ang inyong kaming nga mao ang inyong pagtuo kay pinaagi ni ining pagkapalong sa pagtuo ay kamo pagkapalong kamo ang tanang magsiga nga ipana kaninyo sa yawa ug ikalayo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo ug gamita ang mga pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada. Buhata kini tanan diha sa pag-ampo ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Tungod niini pagbantay kamo ug lahutay gayud. Pag-ampo kanunay alang sa tibuok balaang katauhan sa Dios. Ug alang usab kanako. Aron ang Dios maghatag kanakog mensahe sa akong pagwali ug karon walay kahadlok makasulti ako sa tinago sa maayong balita. Tungod niini nahimo akong pinadala bisan ania ako karon sa bilangguan. Busa pag-ampo kamo nga magmaisog ako sa pagwali niini kay ginkinahanglan gayud kini. Ang pulong sa Dios. Salamat. Wala po sila matuuran nga. Matuuran ng limbo manuban. Okay. Hindi ka likot, hindi ka lumilok ko. Dahil lang na. Maray ako share sa inyo. Salamat din kayo.
Dakong salamat. Gasan ko. dili. Ha? Welcome dili. Awil ka. Salamat. Salamat kay inyo kami gidawat din eh. Dako kayo ang gamit kayo yan. Oh, Dili ko katok kayo. Dagan pang istorya. dagan pa. Istorya pa si Ikan. Ikaw dai. Yang Mrs. Sentimental. Di mo tamo uli ron. Wa mo tayo uli ay. Hindi na mangita ron buklaro. Ang gabi eh. Dali na ako magsisigarilyo na ko kay kamo na po di ay. Gusto ko ito yan. Ako, meron akong pasalamat nung nga. Yan higi mo dire kay dugay tulad. Andong nga manhigi sa angkol nuli dire. Salamat po sa kaagaw mga usahay. Na ako'y istorya nga bad. Akong nauna nga mabadlong po ko sa kalam. Sana lang. Paminaw nagid mo sa espiritu para mabadlungan mo. Kaya say mo sobraan ng baba. Oh, good. Tama no? Ula po ako gani ibadlungan na ko. Lo, ako naala kay daway istorya ba. Ang katang giingon ni Noli nga, hugot ang bako sa ato ka ang atong kasing-kasing nga, anong ginato nga masulod yun sa espiritu bastong kasing-kasing. Awalan to. Salamat kayo. Okay. Balik mo Matay na ni Antimacial mga kaibigan. Sige, mayong gabi sa tanan. Tagiya dali. Kami, nakaabot na jud mi diri sa layong lugar. No? Di sa layong lugar, pero naningkamot jud, no? Nga makaabot mi sa inyong panimalay. Wala di ka nalipay mang nankamot ka. Nalipay ka Uy, wala. nalipay, uy. Nalipay, bisag layo-layo among gilakaw, pero nakalahutay jud mi nga nakaabot wala mi naabutan og ulan. So daghang kayong salamat sa pamilya nga nidawat namo. No? Ay kung kabalaka kung unsa mo kay Ayaw lang kabalaka kung unsa ang inyong kahimtang kay kami, wa mi pili, no? Bisag unsa lang gud. Wala mi pili. Kung unsa ang naa diha, kontento lang ta, no? Tapos kato sa atong binasa ganiha nga kanang dili ta mamahimong ligoy nga sa lugoon, no? Maningkamot ta mulahotay, no, sa paminaw sa pulong sa Dios, no? Tapos atong sinasing-kasing, no? Sinasing-kasing nga makalahutay jud ta sa atong paningkamot na maabot nato ang kaluwasan. Kay mao man ang paningkamot nato, di ba? Kaluwasan. So kung dili pa man ka perfecto kay naa pa man ka sa kalibutan, maningkamot lang ka, no? Maningkamot jud kay mao gyud na atong tumong nga moadto ta sa bag-ong yuta, no? Kung buhi pa ta, kung mamatay ta pero kung mamatay ta, moadto ta sa bag-ong langit. So karon kay nakapaminaw naman ka sa kaalam nga gihatag sa espiritu kanato. So dili na ka makuli nga maminaw o magpadayon sa atong pangandoy nga mao ang kamatuoran. Kana lang, mayong gabi. post lang natin sa pagainom sa espirituhan ng gasa ayaw dinalo ug dili mo pangina bahala basta kay espirituhan Ano na, propose mo dong. Sama na to na. ito pa Sama na to na. Ano? Di, kaya ko lang. boy Wala po ko sa kuan yang kunuli kanina sa gihusay kanina, no? Ngit-ngit kayo. Itong pagpaubos kay mo nang bandi na to, no? Kung bibiyayon ta yung tao dautan kung sa padiya
Amo man ang makahatag sa to bandi. Muna nga kung naman na nga sa atuwa nga mo bibigay sa tuwa, pasagdan na to. Pasalamatan pa nato gani kay nakabandi ka nila. Silang gigamit sa kon ba sa Ginoo bitaw para makabandi ka. Maka malig-on para makaabot ka sa bagong yuta. Kung ka na lang, salamat. Ila pa. Katong readers niya, sa itong reflection niya. Isa nakakita ganiya. Na, mga bata. Sige na, padayon na lang naon niya. Mapag-interview lang. Salamat din niya, ha. Pero magpasalamat din ko kung mag-abot kita dito. Wala ko na pasalamat nga nakabata diri. Magtinapanay ka ni. No? Kabangi po ko ninyo ako, nakadungog sa espiritu akong gisugilon, wa ko nagdinalo ani. Tama? Di nadagway ka magmahay na ko. Di nadagway mo magmahay na ko, no? Ako lang magmahay ninyo, ano man. Hindi magunon ako, wala mamonominaw to magbalapabilin sa malakotayon. Tama? So, ako alam ninyo, sultin ako ang espiritu. Yan ninyo. Ang gusto na ko, damig na ko. Muna nga, ang Kristohanon, kung nasunutan ni Kristo, maglakaw, mag-isang niyo, tao, o karoon ng limasang niyo po dito, ang pagsulti sa kamatuuran, pilit na pagkikaway. Amen. Pagpaubos ni Kristo. Buti pa sa pag nagpaubos siya sa amahan, gisultigid niya ang kaluwasan. Pero makikaway niya, kasagday sila. Kaya di na gusto niyo. Sa tawhanon gani nga bahandi ka ng kaliputanon nga pag-away, wala man ka mo kitudluan nga makikaway pinaagi sa armas. Tama? Makikaway pinaagi sa espiritu. Kung ba't kasi kinay, hawa niya. Kung saan na ito makapili ang yawa? Sa pagpaubos, biyahe. O kung naunaan sila nga walay pili ni mo, walay pili sa amahan, pili ni mo. Kaya ka nakita na nagpaubos ka. Pero isog ka, musultis ka matungkol. Salamat, may gabi.